Pasado alas 6 sa Miyerkules sa gabi, Hunyo 3, kalit ug kusog nga bunok sa uwan ang nasinati sa lapad nga bahin sa Sugbo ug wala abti og usa ka oras nasinati na dayon ang grabing pagbaha. Sama na lang sa Dankulon sa downtown area nga daling mitaas ang nivel sa tubig baha. Bisan ng uptown area sama sa Barangay Lahog. Laing nabantayan sa MyTV Cebu maong pagbaha sab sa flood-prone area sa Barangay Tipulo sa Mandawi City. Daghang mga na-stranded nga mga trabahante nga padung naunta mo pauli og mga sakyanan nga naaptan sa uwan. Nagkanayon ang pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CCDRRMO, Konsehal Dave Tumulak nga mipadala og mga bus ang syudad alang sa mga na-stranded nga commuters. Apan bisan pa man mituang na ang ulan human ang kapinduha ka oras, dunay mga panimalay sa Barangay Kalunasan sa Cebu City ang gibahaan og dunay mga na-monitor nga pagdahili sa yuta sa maong dapit. Mato dito Mulak, tulo ka mga panimalay ang apektado sa kalit nga pag-uwan sa Barangay Kalunasan. Tungod to sa pagbunok sa uwan dito sa sitio Pagtambayayong, ang ilahang tubig, rainfall, outfall nila dito padung sa mga kabalayan. Mao to nga atong gipadtuan dayon sa ato ang Department of Engineering. Samtang sa pagsusi sa MyTV Cebu News Team sa Sitio Lareha, Kalunasan, karong Huwebes sa buntag, atong naabta ang kahimtang sa panimalay sa mga kalindatas. Guba nga mga appliances, basa ang bugas ug uban pang gamit sa balay o gipauga nga mga papeles ug certificates ang mitagbo kanato. Kini human gisulod ilang puloy-anan sa tubig baha tungod sa kusog sa bunok sa uwan kagahapon. Matod sa padre de pamilya nga si Marlito Kalindatas, alas 5 may gawas siya sa ilang panimalay aron mapalit og panihaponon. Naabtan siya gauwan sa gawas ug nakugang na lang nga kutob na sa hawak ang kataas sa tubig baha sulod sa ilang balay sa iyang pagbalik. Mato ni Marlito, nagbilin kini og bagang lapok sulod sa ilang panimalay. Naumabot ang marang aning bilhin mo, pay siguro ni. Kung tanan na wala gyud tanan to gamit kurot. Sa oras sa panghitabo, ang iyang pares ug apo lamang ang anaa sa balay, maong bisan pa man sa pagkaguba sa ilang mga gamit. Mapasalamaton gihapon si Marlito nga luwas ang iyang pamilya sa maong hitabo. Kagahapon sa adlaw, namatikdan sa syudad sa Sugbo ang dali nga pagbaha bisan sa makadiyot nga bunok sa uwan. Nga matod sa pangu sa CCDRRMO, kini hinungdan sa nabara nga mga kanal tungod sa mga natipunog nga mga basura. Ang nakalisod man gud diri sa atong dakbayan gumikan kay ang kining ato ang mga disenyo sa atong mga kanal. Dugay na kaini. Og imong padak-an ang atong mga kanal, makita nimo nga gamay ra kay mga daan. May padiagsab ang pamilya Kalindatas nga sa ilang 30 ka tuig nga pagpuyo sa lugar, karon lang sila nakasuway nga misulod ang tubig baha nga nagdala og grabihang basura. Dugay mga pila ka buwan na pasagdan naman diya ang mga kanal diya. Siguro may naitabo, barado wala ng mga bus, graba na unang hanapog. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.